Bro, may hapon bro. Uwa na. Pagkain tagkum. No? Ayaw na rin, mangumpra ko siupaw bro. May tagdita ang tag-uwan na kusog na. Tagong kayo. Kedua na bundak ng uwan bro. Pasahan ito ng may kaya mabundak ka anta. Tagong kayo. Dario bro. Dan. Mentak cuma ini agak sopau. Dong. Inom lang kabuok day. Oh. Sige mga bro, bye bye bro.